Gipasalig sa LTFRB Region 11 nga ugaling mapamatud-an, silutan gayud ang taxi driver nga gireklamo human matud pa nag-overcharge sa pasahero sa Davao International Airport. Ang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, may tungod kini atong reklamo sa magtiayon nga pasahero nga sumala pa. Gipaninglan sila og 3,000 pesos nga pamasahe sa taxi driver gikan sa Davao International Airport paingon sa Davao City Overland Transport Terminal. Sumala sa LTFRB 11 nga dili gyud sila magpanuko sa pagukod sa mga pasaway nga taxi driver ugaling mapamatud-an nga dunay kalapasan. Nabalaka ang mga taxi driver sa Davao International Airport tungod sa nag-viral online nga reklamo batok sa usa ka taxi driver nga matud pa naningil og halos 3,000 pesos sa magtiayon nga pasahero. Kun asa usa kanila person with disability nga misakay sa airport paingon sa Davao City Overland Transport Terminal. Basin man gud daw maapektuhan ang ilang pamasada labi na sa mga tarong nga nanginabuhi. Ang uban di naman sakay sa taxi. Magduda naman ang mga pasahero sa mga taxi driver. Akong masulti gyud diri sa kinaiya diri sa Davao gyud ng mga taxi driver, mga maayo gyud. Actually, apektuhan ko masahero na mo kay simpre wa nay salig ang uban tao. Madamay ming tarong nga nagdinya og tarong din nakapila. Napadalhan na og show cause order ang taxi driver aron patubagon sa maong reklamo. Human nga nailhan sa pakigalayon sa Kaap Davao ug nakatakdang ipailawon kini sa hearing. Ang mahitabuan ni og wa po ika-produce ang atong operator sa recorded dashcam camera, another penalty, no? Because it is a requirement for all taxi operators to have dashcam cameras. Gisaad ni Director Llanos nga kung mapamatud-an nga dunay kalapasan ng driver, mo rekomenda gyud sila nga silutan kini hasta ang operator. If it will be proven nga naagi sa laod ang maong driver, murag kung ako lang dili gyud maayo, no? We really need to discipline these kinds of drivers kay this will destroy the image of our city. Hugot ang pasidaan sa LTFRB 11 ngadto sa mga pasaway nga driver. Atong hinumduman nga pinaagi sa atong mga pasahero na buhi ang atong tagsa-tagsa ka pamilya. Usa atuang respetuon ang atuang mga pasahero kay mao kini ang naghatag og panginabuhi kanato. Duna sabsay pahimangno sa mga operator. Make sure that you will be able to conduct surveillance at the same time background investigation before you hire drivers kay unfortunately if you will be hiring drivers nga mahimong earring drivers, mahimo pud mo nga ma-penalize sa ato ang LTFRB. Sara, karong hapon lang no, nag-atubang na ang nagreklamo nga magtiayong pasahero o kining gireklamo nga taxi driver. Human sa hearing nangayog pasaylo nga naghilak ning taxi driver ngadto sa nagreklamo ug miingon siya nga nalipat ra daw siya kay pagtuon niya 300 pesos ang iyahang nadawat mo nang gisuklian niya og 30. Diha na daw niya nahibaw-an nga na siya 3,000 pesos atong paggarahin na pag-remit na niya sa iyahang mga kita. Pero sumala sa kining nagreklamo iyahang gibarugan nga nasayod ang driver nga 3,000 pesos ang iyahang gitunol kaniya ug sumala sa nagreklamo desidido sila nga iduso ang kaso. Samtang ang LTFRB 11 na muhahatag sila og recommendation sa Land Transportation Office 11 ug sila na ang mo desisyon kung unsa ang ipahamtang sa taxi driver. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.